Si Jesus, mingon siya din sa tong ebanghelyo, si Juan nga magbubunyag, mura siyag suga nga nagdanag aron pagsulti sa kamatuoran. Apan duna kunoy musaksi mahitungod niya, kay si Jesus mauman ang kamatuoran, ang dalan o ang kinabuhi. Duna kunoy magsaksi niya nga labaw pa kay kang Juan. O unsa man ang iyang binuhatan. Matod pa niya, ang mga buhat nagisugo sa akong amahan kanako, maoy magsaksi nga ako tinuod gyud nga pinadala sa amahan. Unsa may mga buhat ni Jesus nga makapamatuod nga siya pinadala sa amahan? Kay bawo mo. Mura mamog mga patay. Kana bang magyaw-yaw ta dito sa menteryo, nya daghan kay mga lubong, dia bahak, tapos-tapok lang. Suway ra kog istorya dito, wagi mo tubag nimo. Ug naay mo tubag no, maigking ka. So ay mo pag-practice og patay-patay, oy. Sige. Ingna lang ingna lang nakakita nya or wa. So akong susubog pangutana ha. Nakakita na mo sa mga buhat ni Jesus? Kalingi ang imong tupad. Ina, tinuod kang nakakita. Oy, usahay, gasigit ta ganig simba dinhi, wa ta kakita sa mga buhat sa Ginoo. Ngano man ang ato ra gyung nakita no, ang atong mga pangandoy. Lisod kaayo kung ang nasa atong hunahuna, ang pirmi natong makita ang atong pangandoy. Kay kini manggong pangandoy usahay no, why limit? Nya di na hinon kakakita sa naay nahitabo nimo tungod kay sige kag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoy pirming dili muhaom sa imong nadawat. Tanawa, daghan kay ninyo dinhi nangandoy nga madato. Pero tanawa ang imong kwarta, wa muhaom sa imong pangandoy, di ba? Nasa uban nangandoy nga magwapa, tanawa sa amin imong naong, wa mo haom sa imong pangandoy. Sa gipit kapila na ka magkiskis imong kilay, kapila na ka nagpakolor sa imong buhok, igtan-aw nimo di lang gyapon haom sa imong pangandoy. Naay mga asawa nangandoy og maayo nga mabuotan iyang bana, wa gyud mo haom. Nasa mga bana nga mangandoy, masiksi unta kong asawa, wa gyud mo haom, no? Okay, siksik naman hinon. Ang pari isa nangandoy mo dako-dako tang kolekta, wa gyud mo haom. Ngandoy manganay ko, mahurot unta di kahalin atong slots. Wa gyud mo haom. Pila pa niya itong halin ng taon. Gamay pa kaayo. Pero dako-dako na de. 4,205 na atong halin. Ay, nala na. O, di ba? Dako na na. Pakpata. Pero naapa may 55,795 slots. Mahurot ba ka kahalin? Inyong paminaw, mahurot ka ni dili. Sus, mamalit na mong tag sa kaslat. Ako ning pangandoy ha. Mamalit na mong tag sa kaslat. Kada usa, haugma hurot na niyoy. Di ba? Labi nagmupalit mo karon unang adlaw may sa digalyo, unya inikatapusan mo palit na sad mong usa. Hurot na niyoy. Kadaghan ninyo dinhi. Pero di mo mamalit, hurot mo kamatay no. ayaw sad. Mao lagi na ang atong pangandoy ba di mo haom. Unsa may gustos Ginoo, tanawa ang akong mga nabuhat, pasabot tanawa ang akong track record. Unsa may unang buhat ni Jesus, matod pa niya ang pagsangyaw og maayong balita ngadtos mga kabos. Maayong balita ngadtos mga kabos. Kanang tao nga nagsangyaw og maayong balita ngadtos mga kabos, maunay tinuod nga gipadalas Ginoo o kaha gipuy-an sa Ginoo. Nya kamo sang naglingkod diha, nagsangyaw mo maayong balita ngadtos mga kabos.
Kinisang gawali karon nagsangyaw nig maing balita ngadtos mga kabos. Otro sad. Oy, karong Paskuhan, akong isangyaw ninyo, manghatag ta og tag 60 ka 5 kilo pack rice ngadto sa kada kapilya dinis atong parokya. Ngadto sa mga kabos nga mga tao nga sakop parokya. Manghatag ta. Pakapinan pagid nato og sardinas og noodles. Sida nga na. Nya kay wap amantay kwarta panghatag mo. Kamong mga arang-arang pagkabutang nga nagsobra ang inyong bugas, pagpalit, unay sobrang budget ba? Pagpalit mo usa ka 1 pack na kanang 5 kilo rice, ihatag dinhi. Kay maayo ng balita, kay ako nang ipanghatod. Kita man mo'y naglista dinhi sa mga kabos nato. Sige naman tang hatag hapit kada buwan. Ato silang panghatagan karon. Kay karon ra basang Paskuha, ting paningil ros utang. Kanang mga maninglanay sa utang, gahatag nagdautang balita. O nang di ta maningil sa utang, igo ra kitang maingon pamalit mog slat, ang di mo palit, maimpierno. Kanara gud, simple ra kayo. Bisan pag duna kay mga gitawag natong mga alkansi, mga dimalas kinabuhi, tagaan gyapon ka og prosperous life. Bisan pag hapit na kaway bugas, nasakit pagyud ka, gibuwagan pagid kas imong uyab, feeling nimo you are satisfied. Pero gibuwagan kas imong kabit, feeling nimo mura kag mamatay. Buangon ka, yawanon ka. So, pagsangyaw sa maayong balita, kung muduol kas imong anak, isip mama, niya nagduwa siya computer, ug imo siyang ingnon, hunungan na, para ngadto niya, maayong balita, dili. Kusga? Dili na maayong balita, paras nagduwa. Unsa may imong ihatag nga maayong balita? Ingnon nimo, dong, napakay-load diha. Siya, gamay na lang may. Sige, aton loadan. Di ba kayo na? Magsige siyang duwa. Mudool ka niya. Dong, gigotom na ka. Kaya magpalit kong snacks sa Jollibee. Unsa may imong gustong snacks? Dagko ra ba kayo nagkaon? Kanang kusog kayo muduwa. Dagko kayo nagkaon. Agian lang ang burgers ba. Magburot-burot ka. Pigig duwa. Siga-siga ko ng matagladok ko. Sige yung duwa, di man ginalaundangon. Kaon gamay, sige ginang duwa. Tagaig snacks, lipay kay nastanan. Nya karon tibok mi sa Digalyo, mo na imong buhaton si imong mga anak. Matapos ning Christmas, makaingon gid sila, si mama ba, pinadala gyud Ginoo karon. Nataw na gyud ang manunobo sa kasing-kasing sa animal tang inahan. Nga naman, kaysa una, magsige naman kayo, kamong mga animala mo, kamong mga yawaa mo, kamong wag mo'y kapuslanan, maor gini inyong gibuhat, sukad pas una, maor gini kamo, banagko na lang mo, mga minyo mo kamo, mga bayhana mo, di mo kamo manglimpyo, di kamo malaba, sige kagyaw-yaw na, animal ka para nila. Pero tagais la karon no. Katong imong anak na babae, nga 16 years old, nasigihan imong badlo nga magsigkuyog sa uyab, ingna karon, Day, musta naman ito imong uyab? Wa na lagi mo magkuyog. May nga ito, si mama mo, uyo na din manguyab ko. May balita gina niya. Uy, dad ato diri imong uyab, day. Kaya ato tong, ila-ilahon. Lipay kaya na imong anak. Pero sigihan na imong ingon nga, bantay. Bantay lang dyan, masakpan, tikang buanga ka. Ayaw dito, pag biga buanga ka. Bantay lang dyan ka. Kaya eskwela pa biya ka. Di man gani ka kapasar anang modyol. Biga-biga na ka dito, bantay lang dyan ka. Ayaw ana kaya nga naman daotang balita mo na nila no? Manya kung ikaw asawa niya imong bana nangabit unsa may maing balita nga imong isulti sa imong bana nakanang gikan Diyos Ginoo ba unsa man maingon ka buwagi na imong kabit adi pwede maingon na imong bana ouch
Masakit kuno buwagan ang kabit kaysa buwagan ang asawa. Mao na ikuan. Galing lang, uwaw lang kung buwagan ang asawa. Uwaw ba? Pero ang kabit, sakit kunong buwagan. Awa ko kasuway ano, kay wapa man sa ko kapangabit. Ako man gining gimintin. Faithful man gyud ko. Pero ang kuan, sakit ko nung na. So, unsa may maayong balita nga imong ihatag ngadto sa imong banang nangabit? Ingna dayon siya, sakit akong gibati dong, pero this cannot change my love for you. Ana siya? For better or for worse, in pain and in happiness, till death do us part. Aka na imong ba na magtaghoy-taghoy nag-adto siyang kabit ay hasta yahayas kinabuhi. Ayahay kay kinabuhi, why pressure ba kay wa may musing bantay makapsakpan kang buanga kabuwag kita. Ikiha magiti ka ba? Ikiha giti ka. Ayaw ana kay maratol na siya. Daotang balita na. Anya unsa may maayong balita sad nga inyong ihatag para sa mga nangutang ninyo? Ha? Ingno nimo bayrin na to imong utang ha, bisag partial lang gugugod. Mangut ko to. Ita na daotang balita na. Pero ingno nimo, day kabati man ko swaling father. Ako ano lang to oy, kana ganing pay as you wish na lang. Ang sa tawag, ang sa ingon ana. Ang sa isulti na ta ana. Kana ba ingon ba nga kana ding word nga payable when able. Gana no? Sa lodoy, para ba dyan ko ika-partial ni mo, kay wag yun, maabot among bonus, pero dogay na kong ibaligya iyang bonus eh. Wag yun, maabot among bonus. Ana, ay gani ka, ay sus, ay kabalaka na day, ay kay kuan raman, payable when able. Sa mo ko day, ay praise the Lord, pwede mo dugang o gamay day nga. Kuan, imo na sang dugangan, iglakaw lagi ada. Basta lagi mo siya, ay, praise the Lord. Mag-ana na, eh. Nga inyo ng buhaton. Hindi ko no, lingi ay mong tupad. Nya pangutan siya, ingna siya, para nimo, maayo kong balita nganha nimo. Ingna ko no, ingna ay mong tupad ba, ingna. Sa imo rong una-una, maayo kong balita nganha nimo. Karon ba nga nagkatupad mo diha ba? May bakang balita. Ha? Daghan nato kinahanglan mo check up niini. Diri sa unang pagbasa si propeta Isaías nag-ingon nga sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay luwason kuna kamo ug ipailako ang akong katarong. Ang katarong sa Ginoo maoy mo hukom sa atong kasing-kasing. Dili hukman ta pinaagi sa atong kwarta o uban nato mga bahandi kung dili nagpractice batag hustisya. Ug unsa may hustisya sa Ginoo nga mahimutang tuburan sa kalipay ngadto sa uban. Kana bang ang mga tao tungod nato magdaig sa Ginoo? Mao tungod sa itubag nato salmo ganiha. Unsa to? Lahi maning ako diring salmo. Paday o sa to, O Diyos, padayga ang tanang nasod kanimo. Ang tanang nasod padayga kanimo. Kinsa unsaon man aron ang tanang nasod magdaig? Kinahanglan ang mga nagtuos Ginoo mahimong ilhanan pinaagis mga buhat nga ang Ginoo nagluwas nato. Dili kay mag-oppress nato. Mo na kamong nanimba dinhi mao mo gini kanimang yung misa di Galileo daghan man gyud kay taani. Pasalamat ta nga gihatagan tag gamayng higayon karon nga maka daghan-daghan na ta. Ang ako lang ihangyo magtinabangay ta nga mahimutang maayong balita ngadto sa uban. Nganhi sa simbahan maayog yung balita kung mo palit mo tag one slot sa atong Dobs SBF MM. Ade, ako lang na isulti. Unya, kung maghatag sa mugmayng balita dinhi sa katong katilingban, siguro gyud ko nga mobaha sad ang maayong grasya sa Ginoo nganha kaninyo. Nga matod pa diri ang hinginlan ako sa Ginoo. Hamton napita.
Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan. Ug ayaw usab itugot nga moingon ang yuno ko, sama ako sa patay kahoy. Ang pasabot ani sa Ginoo nga wa nay tawo magmahay-mahay, wa nay tawo nga magdepresyon, wa nay tawo nga mag self-pity. Nganuman busgon tas Ginoo kung kita muhatag sad og maayong balita ngadto sa uban pinaagis atong mga buhat. Ug humani ana ang Ginoo mahimo gyung buhi dinhi kanato. Si Maria mao'y una natong modelo nga nagpuyo sa mga buhat, nagipabuhat sa Ginoo kaniya. Iyang gimaintain ang maayong balita ngadto sa katawhan hangtod karon nga tuwa na siya sa langit. Busa kita sad ato sad na siyang sundon og mahimo sad tang malipayon. Manindog ta.